pagmamahal sa Dios. Ipatala ang anak nga nahimong tao, aron hiusang isip katawhan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa ta kitang tanan, magkauyod nga managsuod, magsinap tanan, magkatigong unta kita, magkahiusa na pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyod nga managsuod, magsilap tanan, magkatigong unta kita, magkahiusa na pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magampo kitang tanan sa atong banay, sa tanang mga anak ug ginikanan, nga sama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray ug tanang magminahalan. Magkahiusa ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsilap tanan, magkati